So ang akong tema karon o lisod nga isgutan nitungod di siya sa Biblia. Tradition of Magisterium. So atong ipamilyar o atong ibawan unsa ang Biblia. So nasayod ta niya ng Biblia mo kana siya ang pulong sa Dios, no? Naglangkog daang ug bagong tugon nga liamdagan sa Espiritu Santo nya all anyo. Unang 72 books, unang gitawag na og Bible o pulong sa Dios. Sa Old Testament mo man siyang 45 Genesis to Macabeo, unya ang bagong tugon gikan sa 4 Gospel o sa Revelation 27 ka libro, unang total na siya og 72 books, unang gitawag na og Bible o complete na Bible. Unya kining Bible mag-iya-iya ra ba ta pagsabot nili? Ang atong tubag na dili ta mag-iya-iya o muhimo ta paghulingon nga pa-interpret sa Biblia. Kaya nga naman, tumala diya sa Biblia, doon na gikomisyon ang atong Ginoong Kristo nga mao'y mutudlo nini hangtod sa katapusan o sa tibuok kalibutan o ang mga tao ani angay nga musunod tumutuman ining gitawag nga tuog magisterium o magtutudlo nga maong otoridad sa pagtudlo o pagbumba diha sa Biblia sa pagkadili masayok tungod kay ang Santo kanunay nga mga uban diha sa simbahan. Una, nga pahinumdum ito mga Katoliko o mga dili Katoliko, dili na ta pwede muhimog kaugalingon nga pag-interpret diha sa Biblia. So, di kan gini si Biblia, ato gimasabtan o masabot nga naana day gitawag na to o magtutudlo. Paminawal yun eh. Giling-gingon sa atong Ginoong Kristo. Sa Mateo 28:19, Jesus mingon ngadto sa iya mga katawhan. Pangataw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Himuha sila nga akong mga tinun-an o bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Kunya sa verse 20 mingon, tudloi sila sa tanan nga akong isugon ninyo ug ako maguban kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So kung atong sabton o irikol na itong Mateo 28, isinibi ngadto sa 20, klaro nga dunay gikumindan sa atong Ginoong Kristo. Panglataw mo. Kinsa may gisugo sa atong Ginoong Kristo ni pagpanglataw? Walain kunili ang mga dusin niya sa mga tinun-an. Unay gisugo sa atong Ginoo panglataw mo sa tibuok kalibutan. Unya, ang katawhan mahimong tinun-an, no? Mahimong tinun-an o pagkabunyagan sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Unya sa 20 diingon man ito nga tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo o ginumdumi ako magbantunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nga sa ato pa di ay bining Biblia di ay bisag paghangtod sa katapusan sa kalibutan wala na lain nga giatagan og awtoridad sa pagtudlo sa tibuok na matuoran. Kung ayuhan mo pagbasa o pagsabot o pagpaminaw kanang Mateo 28:19. Unya, down sa mga sumusunod, wala ay kumili mga obispo o ang mga kaparian na mao'y sumusunod sa mga dusi sa mga apostolis. O na nga, hiling Biblia di ay umala sa tumabasa sa Mateo 28:19, una na gitawag na ito magtutublo, tibuok kalibutan, sa katapusan, ug sa tanan nga pagtulungan, maong 12 ka apostolis, nga the successor of the apostles, it is called the college of bishop, mga kaobispuhan
muna angay na itong paminahon sa atong panahon.